Hello mga kadi, welcome back sa Dins Kitchen Diaries. Karon kay hapit naman sa ang mahal nga adlaw no. Magpuasa sa ata sa karni, ari sa ata sa utan Bisaya. Amo ni akong gi-prepare, hinugasan, nya giad-ad na daan. Nya magpabukal ta og tubig. Lunda na to og tangad, sunod ang gabi. Then palanguyan na to og isdang pinirito. Na bukal na ato nang isunod ang kalbasa nga atong inadad, yabo nya tabunan sa nato. Then nibukal na sa usab, timplahan sa nato, timplahag asin nya gibutangan sad nako og ginisa mix. Gamay lang god nya butangan sad nato o ibutang na sad nato ang okra, talong, tabunan na sad, abri na sad kay bukal naman. Atong isunod ang ato ang batong, pakapinan og dahonan nya tabunan na sad balik. Another bukal, ibutang na nato ang ato ang agbati, tabunan na sa balik. Anya aborya na sad nato o kayon sa nato. Okay, para masagol ba. Ibutang na to atong kamunggay no, di na frisco gikan na sa rep, hinagpatdaan nya gipusol na sa rep para di madaot nya. Mao na ni ang atong utan Bisaya, luto na, sustansyado kayong utan Bisaya nyo nya, healthy pa jud, dili ka baylo sa karni kung napula na ka sa karni. Nya diri lang tama nang tunod sigayon, diri lang gyapon sa Dins Kitchen Diaries. Daghang salamat.